Hi, I'm Jory Sidelio and this is my negosyo. Nagsugod ni 8 years before, gikan ako sa Taiwan. Pagkatapos end sa contract ko, nakahuna-huna na daan ako na mag-business na ingon ani halo-halo. Nagsulod ako sa mga school, pero after 6-7 years, gapon nag-click. So that's why naghimo ko daghang pamaagi na para mo click. So mao nito siya karon na nag-click itong halo-halo ko sa tabang sa mga vlogger. Sila ang mga katabangan nako, mga estudyante sila. Kag ang mga parents nila nasa balay, sila masatang tagaluto. So dili lang kaya ako ang natabangan sa mga vlogger, kundi pati ang mga parents nila kay halos wala na sila makaon. Pati sad ako tungod sa ingon ani nakakaon na ako sa maayo. Pasalamat ako sa Ginoo kag naka-share ako sa blessing pinaagi sa akong halo-halo. Since 2017 nagsugod ako ng pagtinda sa akong halo-halo. Kani siya unique. Why? Tungod una sa ice ako mismo naghimo. Naana na ako naging timplahan na ako siya. Pangadawa sa akong ubi halaya ako siya gihapon ang naghimo. Kay unique kaayo ang pagkatimpla ko. Unlimited siya. Pangatulo daghan ang ingredients kag lami ang akong halo-halo kay pati sa ice cream ako sad ang nagbuhat ana. Homemade mostly homemade yun. Ang bestseller namo karon kay as ang buy one take one pangmasa gyud. So mostly mo na siya ang kasagaran na ginabalik-balik sa mga customer namo diri. Kani siya naa may buy one take one na 150. So naa regular 150 with litchi flan with ice cream na siya. Naa 200 with overload na siya. Naa siya ice cream daghang kag litchi flan na dagko. At naa bago kami na gina-promote ang among halo-halo na supreme overload na mao ni sa 299. Ang pinaka karon sa by 28 this month natay bagong bukas sa open merkado. Sa online wala pa ta nakapokus pa karon kay more on help sa mga estudyante o kag sa mga pamilya sa mga mama nila. So mao pa lang to. Gusto magsugod sa negosyo, ayaw mo wala sa paglaom, no? Buhay ana ra gid na trial. Do your best sa imong business kay puhon dili lang kay ang mundo diri ra gyud ka mo ikot why not tomorrow or other day ikaw na sad ang magiging successful. Sa gusto mo anhin diri sa Cordoba naa mi diri alas 4 sa hapon everyday na 24/7 kag sa June 28 sa open merkado na naa mi diha magbukas mi puhon sa tabang ninyo ng mga supporters. Daghang salamat, hoping na maging malapuson, hoping na maging successful. Ora po.